adlaw adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Butang may mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome sa itong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygo ng Dios nga naghatag og panahon aron kita manag-uban na usab sa programang ang pulong mo kinabuhi ko. Ato ning ablihan og sugdan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Magampo ta. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Dios nga mao'y nagatiman ka namong tanan. Dios nga mao'y nagbantay na nalipod. Og Dios nga mao'y nagtagbo ug nagamuma sa tanan nga mga katawhan nga mingto misalig kanimo. Niya kami o Dios aron sa pagpasalamat na usab sa imong pagtagbo ug pagatiman ka namong tanan. Salamat o Dios sa walay hunong nimong pag-amuma kanamo. Dalaygon ka nga Dios nga manggalagaran. Walay sama kanimo. Walay sama kanimo ka maluluyon, ka mapasayloon. Mapasalamaton kami tungod kay dunami Dios nga dili gid mo talikod sa among mga panginhanglan, dili gid malimot sa imong mga sahad. Niya kami o Dios aron sa pagpamati na usab sa imong mga pulong, pagdawat na usab sa imong mga mensahe, o masinatian na usab namo ang imong panalangin diha sa imong mga pulong. We declare blessing amahan sa matag usa. In Jesus name, amen o amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Welcome sa itong programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. Siya sa pagdaig, walay tihik-tihik, walay pugong-pugong. Mayong gabi sa tanan nga nakatune in na sa itong programa o sa tanan nga naminaw sa ato ang FM station 101.3. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko nga giubanan o gipanalanginan sa atong buhi nga dihas. Kagabi mga kaigsonan, wala ko ka-live tungod kay grabe yung kusuga sa ulan o niya grabe po kusuga ang kilat. First time to nga nakabaha gyud diri sa bukid. Kusog gyud nga baha. Nibanlas gyud sa uban nga mga lugar ang ulan kagabi. O niya grabe pod ang kilat, grabe pod ang dalugdog. Mo na nga wala na lang gyud ko mo live kagabi. Og salamat sa Ginoo nga karong kagabion okay na gyud ang panahon. Wala na pod magulan, wala na pod magkilat, wala na sad magdalugdog. Og nag-uban na sa atong nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ako nagtuo nga naa mo kanunay sa panalangin sa Dios og kanunay tang giubanan og giproteksyonan og ako nagtuo nga naa mo kanunay sa maayong kahimtang. Og dili na to kalimtan ang pagpasalamat, ang pagdaig sa atong buhi nga Dios tungod kay siya ang naghimo og nagpasinati niining tanan. Mayong gabi, mayong pagiguban, ilabi na sa itong magigsunan diha sa Malaigang. Mayong gabi kaninyong tanan og sa itong magigsunan diha Sitio Tubod og siyempre diha sa Proper Sardinia. Good evening. Mayong gabi diha sa itong magigsunan nga nagpuyo diha Sitio Ampak, Sitio Linaw, Brother Julius. Og mayong gabi, mayong pagpaminaw diha sa atong mga kigsunan diha sa Tolosa, diha sa Kalipay. Mayong gabi, mayong pakiguban. Kutob sa maabtan sa ito ang FM station 101.3. I declare blessing. Ilabi na sa automatic sunan diha nagsunod sa programa nga nagpuyo diha Sitio Pantag ug diri sa Sitio Kalugtugan. Maayong gabi.
ta. Sayong awit tihik-tihik, masayo sa kalipay, magsadya ta kanunay, mudaig ta nga tinuray. Mulukso-lukso ta, lukso nga pinakakusog. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Happy watching, happy listening sa itong mga kigsunan nga mo replay sa itong programa. Mayong gabi kaninyong tanan. Pagpag na maglanog-lanog, kini ang pagsimba nga gipangita sa Og maayong pagtumbaya, ilabi na ni Nisi og Malin Bayang. Blessed evening po, Pastor, og sa tanan dalaygon ang Dios ning sayo sa kabon kagabhion. God bless us all. Maayong gabi, maayong pagpaminaw ni Rosan Pisangulo. Hi Pastor, maayong gabi, kumusta? Salamat sa Ginoo naka-live, nakagbalik po. God bless. Watching from Qatar. sa kalipay, magsadya ta kanunay, mudaig ta nga tinuray. Mulukso-lukso ta. Wala gyud ko ka live no kagabi kay mao lagi na grabe ka kusog sad sa ulan o grabe pod ka kusog sa kilat diri lugar. Si Lorena Ocurion, good evening Pastor, shout out from Davao City, Philippines Apostolic Ministry for Christ. Wow, maayong gabi ninyo diha Sister Lorena. Nga gipang Si Ima Labrigas Candolfos, maayong gabi ni Lorena. Salamat kay sa imbang pag-share. Og si Romano Elmer, maayong gabi. Shout out mi diri sa Catalunan, Grande Davao City, Sitio Guadalupe. lukso-lukso ta. Mayang gabi ninyo diha mga igsuon, mga brother and sister in Christ. Good evening, ang Dios magpanalangin kaninyong tanan. Dagon lang Ginoo. Si Bing Dandan, matut pa mayang gabi Pastor, og si Lorena Ocorion, request ko anta walay makatandi. Sige, ako ni nga ato ni nga tagaan og pagtagad ang awit nga imuhang gi request no. Walay makatandi. Okay. Ato ni nga tagaan diri og pagtagad. Awit makalangit, diri lang sa itong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Awit naguluhan, walay makatandi. Ang Dios padayon magpanalangin kanato sa atong pagpaminaw sa mga awit makalangit. Bisan pa man sa mga mensahe gikan sa atong mga kaigsunan, makapanalangin usab natong tanan. Walay magkatandi no, ako sa nga balikan og patukara. Mayong gabi ni Brother si Pino Paran, mayong gabi ni mo diha Brad Pino ug ni Janjan Galas, Charlie Mi Plabiner. Blessed evening Pastor Gideon Candelario ug sa tanang anak sa Dios. God bless Pastor, mayong gabi kaninyong tanan. Si Josepino Paran, maayong gabi Pastor Gideon og sa tibok ka nimong pamilya ug sa tanang kaigsunan diha kang Kristo Jesus. God bless Pastor. Si Chichi Mes, maayong gabi og si Ryan Jungoy, maayong gabi Pastor og sa tibok nimong pamilya. Request ko awit makalangit, higugmaon ti ka. Salamat Pastor and God bless. Sige, ako ni nga pangitaon kininyong mga request. Ang pagkagamhanan mo, ikaw lang Diyos, ang ayang isimba ko ay katapusan na magpasalamat, kawalagan. Mayong gabi ni Cherry Plabinar, request song Pastor imong mga kamot. Kinabuhi itugyan ko sa imong mga kamot. Sige, ako rin nga ipasunod. Mayong gabi ipasturok sa tanang listeners, gikan ni Chichi Mes og si Lorna Reveliaza. Matod pa, good evening Pastor Gideon. Praise the Lord, tan-aw na sad ko ang pulong mo kinabuhi ko. Mao ni ang makadasig ug makapalig-on sa akong gugma diha sa pulong sa Ginoo. More blessing and strength and good health always to you Pastor and your family.
God with us always. Watching from Minglanelia, Cebu. Salamat kay. Kumusta mo diha, Sister Lorna? Atong mga igsuon diha sa Minglanelia, no? Si Bilin Largo, maayong gabi, Pastor. God bless sa tibok pamilya nimo sa tanang naglantaw sa live. Maayong gabi ni New Edgar. Og salamat kaayon sa pag-share, no? Ni Roseanne Pisan Gulo. Salamat kaayo, ang Dios nakakita og nasayod sa imong gihimo og panalanginan ka sa sa imong pag-share niini ngadto sa imong mga kaila. Si pamilya, dalaygon kaayo, kanunay ang atong buhi espiritu nga Dios. Wow, no? Amen. Mayong gabi na tong tanan from New Edgar Sumampong. Pagkagamahan mo, nangayang simbahan. Mayong gabi, Parmi, ang akong huna-huna. Sige. Salamat kay Ginoo. Medyo hinay atong wifi, no? Tungod kay baga siguro ang dagom sa among dapit kay panahon na maron sa pangulan. Ako ang Tagalog pagtagad ang awit makalangit higog maon tika. Diri lang sa to nga programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. Ako ni Pasoda. Ginoo, ikaw ang paglaom ko sa tibuok kinabuhi ko. Ikaw ang gihandom ko. Busa kining tanan nga ani akan nako. Akong itugyan kanimo. Higugmaon ti ka, Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing, sa tibuok kong kalag, sa tibuok kong kusog, ug sa akong huna-huna. Mayong gabi ni Bilin Largo. Pwede patukar nimo, Pastor, pagdaig nga tinud-anay. Sige. Si Diana Mirin Telin, maayong gabi. Si Jan Galas, maayong nga pagiguban. Og si Merlin Garganera, matud pa, maayong gabi, Pastor. Dalaygon kanunay ang atong buhing Dios. Request kog song, Pastor Pinitik. Salamat and God bless us all. Si Nazaria Pagaran, maayong gabi og sa tanang na minaw sa mensahe sa pulong sa Ginoo, watching from Abakanan, Siravolyones, Bohol. Si Ginny Amumonpon, maayong gabi, Pastor, watching from Basak, Lapu-Lapu. Ay, kumusta mo diha? Wala na mag-ulan diha. Murag nakakita ko sa Mandawi. Yagi siguro tong adlaw, grabing ulan, no? Si Bernadita Regents, good evening, Pastor. Salamat sa Ginoo, makapaminaw na pud ko sa pulong sa Ginoo pinaagi sa imong live karon. Usahay dili ko makapaminaw, Pastor, sa imong live kay wa koy load. Mag-reply na lang ko, Pastor, sa imong mga live. Dalaygon ang buhi nga Dios. At least nakapaminaw gyapon, no? Importante gyud maminaw ta nga naatay nakatunan, og ang atong nakatunan atong ikinabuhi kay kita diha gayud gantihan. Si Noel Cadalina Aliones, maayong gabi, Pastor, watching from Bindoy, Negros Occidental. Request ko kanta, Pastor, Dalang Panan. Maayong gabi ni Pastor Gregorio Kiring. Maayong gabi, Pastor, og sa tanang na minaw karon, watching from Hinunangan, Southern Leyte. Maayong gabi ninyo diha, Pastor. Og Sinanilin Salcido Lanzarote, maayong gabi, Pastor, God bless you. Maayong gabi ni Rocky Bilin Saigad. Maayong gabi from Davao. Si Kalmado Lang Tabay, nindot to, Kalmado Lang Tabay. Maayong gabi, Pastor, watching from Lapu-Lapu. Request og Makalangit, awit Makalangit ang ngayan. Ako nga taganog pagtagad sa ang kinabuhi itugyan ko sa imong mga kamot ang mugawas dari milagroso man. Ako ra nga tagaag pagtagad ning awit Makalangit milagroso.
tugyan ko, kay ang hingpit nga kaayuhan. Ikaw man Ginoo, walay laing ngalan, nga puno sa himayaw pagkabalaan. Lalahigon ng Dios nga naghatag kanato kadaugan o panalangin, kaluwasan. Dalaygon ng Dios nga naghatag kanato og proteksyon. Nagmalampuson kita tungod sa iyang pag-uban ining adlaw. Iyong mga kamot, ang kinabuhi tugyan ko, kay ang hingpit ni kaayuhan. Ikaw man Ginoo. Mayong gabi ni Rosan Pisan Gulo, pwede request awit makalangit, Pastor. Imuhang kanta, relasyon o kaksa. Relasyon o kaksa ako. Relasyon o kaksa ako, no? Sige, ako na nga taga-anog pagtagad. Salamat kayo, Sister Diana Mary Tillian. Si Ruth Chachin, maayong gabi. Salamat kayo sa inyong imuhang gipaambit nga mga chocolate. Salamat kayo. Kalipay kayo mga bata o niya nakaambit po ang atong mga kaigsunan po sa kanindot o kalami sa chocolate, no? Salamat kayo, Vita. Ang Diyos magabalos, ang Diyos magpanalangin. Si Lindy Madagat, maayong gabi, Pastor. Maayong gabi. Matod pa, request og nasaan na kaya ako. Sige, ako rin ipasunod ang inyong mga request. Si Cherry Olahay Montano, si Jennifer Cabasa Cabrera, maayong gabi, Sister Jennifer. Si Eileen Mamak Labrero, maayong gabi, Pastor, sa tanang naminaw ning maong programa sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Si Miggy Paromida, maayong gabi, Pastor, sa tanang nagsunod ni ining buluhaton sa Ginoo. Salamat sa Ginoo, kadungog na sadmi sa pulong nga makabago sa kinabuhi dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Watching from Karkar, maayong gabi ninyo diha, Brother Miggy. Si Marlita Oliverio Bilaro, maayong gabi, Pastor. Paampo ko sa ako ang pwesto sa merkado nga makuha nako og balik. Mao pa na giagaw siguro, no? Ibalik ra na sa Ginoo og ipaangay ra kadiha. Si Maria Hilin Hamilngoho, matud pa maayong gabi, Pastor. Salamat sa Ginoo makasunod na pod ko sa imong programa, Pastor. Request ko, Pastor, hangtod may ginabuhi from Bingag, Dawes, Bohol. Maayong gabi ni Roger Agusan Agwan. Maayong gabi ini mo diha, Brother Roger. Good evening, Pastor. Dalaygon watching from Agko Ilumabis, Gidapawan City. Sakto ba akong pagbasa? Si Brother Dante de la Torre, matud pa, good evening, Pastor. Naapod ko na minaw, nagsunod sa imong live ang pulong mo kinabuhi ko. Bisita niya diri sa simbahan, Brother Dante, para magkahimamat po ta. Ang Diyos magpanalangin kaninyo diha. Naramang ka sa buluhon, no? Doon ragid kaayong buluhon. Si Rosito Tunggo Ambay, maayong gabi, Pastor, og sa tibok nimong pamilya. God bless you, Pastor Gideon. Sisa Aninaw Manunan, God bless, Pastor. Dalaygon kayo ang atong buhi nga Dios karong gabi una. Shanin Alizer, maayong gabi, Pastor. Shout out from Barangay Tawan-Tawan. Sa maning Tawan-Tawan. Si Ma Asuncion Cabrera, maayong gabi, Pastor. Shout out sa akong bana nga naminaw. Si Dandan Cabrera, nagtanaw diri sa Abukayan, Kalapi, Bohol. May gabi ninyo diha, Sister Ma Asuncion, uban ni Dandan, Brother Dandan, mayong gabi, mayong pagpaminaw. Ang Dios magpanalangin kaninyo diha. Si Jennifer Cabasa Cabrera, maayong gabi, Pastor Gideon. Kumusta mo diha, Pastor, uban sa tibok nimong pamilya? Request kong kanta, Pastor, dalang tahanan. Sige. Mayong pakiguban o salamat kayo sa pag-share, no, sa atong isuon Gigi Mes. O salamat kayo ang Dios magpanalangin kaninyo. Si Brother Fat, mayong gabi, Pastor, live karon 96.7. Shout out ko sa tanang Tagalambog Banyan. Request song, Pastor, balaan og lahutay. Salamat. Sige, ako ra ning gipasunod ang inyong mga request. Mayong gabi ini mo diha, Brother
Ang Dios magpanalangin. Si Annalyn Tundag, maayong gabi pastor. Salamat sa Ginoo makabati na sad mi sa laing pulong. Pag-usab watching from Vicente Sotos Hospital. Naaday mo sa Vicente. Ang Dios magpanalangin. Dios magauban. Ang gi-request diri awit nga tinud-anay atong Tagalog pagtagad diri lang sa atong nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Awit nga pagdaig nga tinud-anay. Mayong gabi, mayong pagpaminaw, matod pa dire. Si Janelle V. Aligado, mayong gabi, Pastor Dalaygon ang Dios sa tanan request song gitara, imong kanta. Pas, itong gitara. Gitara. Sige. Si Annalyn Tundag, pray for me, Pastor, na maayon ako sa hingpit. We declare nga kumplitong kaayuhan maangkon nimo nining kagabion. Ang Dios magahatag ni ini kanimo. Pasalamati siya. Pasalamati ang Dios diha sa imong nahimutangan karon. Pasalamati sa kinising-kasing niining tagnaa ayuhon ka sa ngalan ni Jesus Christ. Si Inday Dorlin ingkabutin say po pastor request pod awit makalangit kadungganan. Si Melinda Reyang Bonanza, maayong gabi pastor sa tanang naminaw. Tanaw, God bless you always pastor. Maayong gabi ni Ginny Amumonpon. Maayong gabi, wala na ulan pas. Ang lapo-lapo, salamat sa Ginoo. Please ko play pas. So, kopti ako. Dere, wala na po'y ulan, pero kagabi krapihang ulan. First time to nga nagkapahagit kagabi sikat pa atong kanang ting-init. Si Elena Alisna Kuamag, hello pastor, blessed evening ninyong tanan diha pastor uban sa imong pamilya ug sa tanang mga viewers. God bless you pastor. Request awit makalangit pastor gugmang maunungon. Maayong gabi ni Inday Dorlin in Gabot Insay ug si Mariluna Zigira. Maayong nga pagpaminaw ni Lucy Soto. Maayong gabi pastor watching from Alvera Liti. Pa-request pastor pagtuo dalaghang pagsulay. Another most Albuera no? Kumusta ang Albuera? Si Johnny Boy Mundihar. Mayong gabi pastor og sa tanan nagtan-aw naminaw sa imong live watching from Tunaan Dako si Katuna Talibon Bohol. Murag nagkanha na gid ko diha no? Awit pagkalangit diri sa ato nga programa Pinitik. Sunod sa awit magalangit nga request pagdaig nga tinud-anay. Pinitik. Sunod ani dalang panan. Happy wansing ni Sarin Lily. Mayong gabi ini mo diha Sarin. Mao ba pagbasa. Salamat kayo sa imo nga pagtubayaw pagbisita sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Si Rowena B. Dokiali Dokila. Mayong gabi Pastor Gideon listening from St. Bernard, Southern Leyte. Si Roselyn Toniakaw Meris. Maayong gabi ninyo diha Sister Roselyn. Kumusta mo diha sa Tarcom, Cebu?
Mayong gabi ni Wilfrida Perez, si Nars Puyan. Mayong gabi ni mo, Sister Nars Puyan. Si Ma Elena Sambayon, mo request di ay ko, Pastor, awit magkalangit, dakila ka o Dios. Watching from Albuyog, Litin. Mayong gabi ni Florentino Ski. Mayong gabi ni Edmond Malitol Senior. Mayong gabi, Pastor, og sa tanan staff Doha Station, watching from Davao Occidental, request og dalang tanan. Mayong gabi ang Diyos magpanalangin. Si Geraldine Paniero, si Paulino Tenorio, mayong gabi, og si Geraldine Paniero, mayong gabi, may pagiguban. Shout out ko ni Miss Lani Bungkalis diha sa Bohol. Wow, no? Gikan ni Brother Rifat. Si Nini Bayarkal, Manila. Mayong gabi, Pastor, salamat kay makadungog na pud mi sa pulong sa Ginoo. Karong gabi na watching from Forest Square Gospel Church. Si Brother Rifat, usa ni siya kanang mainiton, madinasigon nga nangalagad sa Dios diha sa simbahan diha sa Padjan. Pero murag na wala toy simbahan sa Padjan, no? Sa Mualbo Alto ang inyong simbahan, Healing Miracle Crusade, no? Si Nini Bayarkal, Manila. Mayong gabi, Pastor, salamat kay makadungog na pud mi sa pulong sa Ginoong katiuna. Watching from Forest Square Gospel Church. Si Chari Archaga, mayong gabi, matud pa. Mayong gabi ni mo, Pastor, og sa imuhang pamilya. Request song still. Mayong gabi ni Samuel Helo Senior og ni April Ann Cardios. Mayong gabi si Ranisa Sawa. Hi, good evening, tanan nagsunod sa programa, request ko kinsa man lang ko. Sige. Daghan na gyud ang kanang paabot diri og mga mensahe. Si Mary Jane Kalimot Himina, God bless, Pastor, salamat sa pagtukar akong request. You're welcome and God bless. Si Marites Sinon, matud pa ang Ginoo magauban kaninyo, Pastor, pagka maayo jud sa ato ang buhing Dios. Amen. Si Pastor Carmen Mahilong Bantigi, good evening, Pastor. Nag-reply lang ko ugma kay mag-charge ko. Kumusta mo tanan? Okay ra gyud kami diri, Pastor. Si Glory Donarnier Fortuna. Blessed evening, Pastor Gideon. Dalaygon ang Dios kay naka-live na ka, Pastor. Makapaminaw na pud ko sa pulong sa Dios. Si Bibi Manlapas, matud pa, good evening, Pastor. Uban sa imo nga pamilya, thank you kay makadungog na pud mi sa mensahe nimo, Pastor. God bless. Ibrahim Libentao, maayong gabi, Pastor, salamat na pud sa higayon, gitugod sa Ginoo aron makapaminaw na pud mi kami sa pulong sa Dios pinagi nimo. Alcantara, Pastor, amo simbahan. Sige, gikan ni Brother Rifa. Si Julie Lito Golo, maayong gabi sa tanan. Si Sister Susana, maayong pagpaminaw og ang Dios magpanalangin. Dalaygon ang Dios mag-uban og magpanalangin kanatong tanan. Awit magkalangit, dalang panan. Diri lang sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ang atong hisgutan, mga kaigsuonan, dugang nga mga pamaagi aron dili mahiapel sa silot sa kalaglagan sa Gipadayag Kapitulo 8 hangtod sa Kapitulo 18. Diha gyud ang mga silot nga gipakanaog unya bisan sa grabe na nga mga katalagman, mga kamatay, grabe na gyud ang mga katalagman diha nga gipakita diha sa Gipadayag 8 hangtod sa Gipadayag 18. Pero giklaro gihapon nga wala gihapon sila maghinulsol sa ilang pagkamamumuno, no? Naagyo diha, mga kaigsuonan, wa gihapon sila maghinulsol bisan pa man sa mga katalagman silot nga gipakinaog sa Ginoo.
Gani na adehay gipakita nga nasunog na ang pikas dagway sa kalibutan, apan wala gyapon sila maghinulsol. Wala gyapon sila mobalik sa Dios. Grabe na kagahi sa mga kasing-kasing sa mga tao anang panahona. Wag gyapon sila maghinulsol. Amatod pa sa gipadayag 16:8-9, unya giyabo sa ikopat nga anghel ang iyang panaksan ngadto sa adlaw o gitugutan kini sa pagsunog sa mga tao sa nagdilaab nga kainit niini, og nasunog ang mga tao ang hilabihan kainit, apan wala gihapon sila maghinulsol og magdaig sa iyang pagkagamahanan. Gitunglo nila ang ngalan sa Dios nga maoy nagbuot niining mga katalagman. Muna nga kana bitang katalagman diha sa 8 hangtod sa 18 sa gipadayag. Kundo na may mga taong mahibilin anang mga panahon na lisod na gyud kayo ang kaluwasan. Lisod na gyud ang kanabitang kabaguhan anang panahon na. Grabe na gyud kagahi ang kasing-kasing panahon sa tao ana. Muna nga dili nato tugutan nga dili ta madala sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus. Ug mao ni ato rong mga kanang ato rong hisgutan sa ato karong nga panag-uban, mga pamaagi o dugang mga pamaagi aron dili gyud kita maapil sa katalagman or kalaglagan silot nga gihisgutan diha sa kapitulo 8 hangtod sa 18. Ug usa sa mga ato rong hisgutan mga kaigsuonan nga angay natong ikinabuhi gyud sa ato nga paghulat o pagpaabot sa ato ang Ginoong Hesukristo nga sa iyang saad siya gayod mobalik og lalinon tang tanan. Ato gyud na nga at kana bitang lauman, tuuhan og diha ta dapat magpabilin nga natay tinuod nga pagtuo, tinuod nga paglaom, tinuod nga gugma sa Ginoo. Ang mensahe sa Dios pinagi ni Pablo, adunay tulo ka mensahe nga gikinahanglan gyud nato nga balik-balikan, pag-examine ang atong kaugalingon kung naa pa ba ning tulo. Kining pagtuo, paglaom o kining gugma. Ang tao nga naay pagtuo mga kaigsuonan, mubuhat gyud na sa gisulat sa Biblia. Mao gyud na giklaro diha sa atong Ginoong Hesukristo diha sa gisulat ni Apostol Mateo. Ang tao nga naay pagtuo, mubuhat gyud na. Ang tao nga wala mubuhat sa mga buhat ni Kristo, wala gyud na pagtuo. Ang tao nga walay pagtuo, sa iyang kaugalingon mo angkon na siya nga naay pagtuo. Sa iyang kaugalingon mo angkon na siya nga naa sa Ginoo. Siguro mo ingon pa na siya nga siya mo'y tinuod nga nangalagad sa Ginoo. Apan ang tinuod nga gipakita sa atong Ginoong Hesukristo, ang tao nga naay pagtuo, mubuhat siya sa mga buhat ni Hesukristo. Ang buhat ni Hesukristo mga kaigsuonan pinasubay sa pagkamapailubon, pagkamapabsanon. Kini gipakita niya gikan sa iyang pagkahimugso hangtod nga siya namatay ibabaw sa cross o diha sa cross. Iyang gipakita ang pagkamapabsanon, pagkamapailubon. Sa panahon nga dunay mga tao nga mulutos kaniya, mulikay siya. Sa mga tao nga dunay sa mga dapit nga dunay mga tao nga mubugal-bugal kaniya, dili siya mo patol, kanang dili siya mo unong, mo palayo siya. Ang gipakita sa atong Ginoong Hesukristo ang kadasig sa pagsangyaw sa iyang mga pulong. Sa iyang pagsugod sa buluhaton nga ihang sugdan hangtod nga namatay sa dito sa cross. Wala niya gitago ang iyang buluhaton aron ikaw ug ako makasiguro nga doon na gitay pagtuo kaniya. Bisan asa man ta nga simbahan, unsa may imong karatula,
mawanis man og Trinity, importante sa mga pagtulon ani Kristo Jesus, dili ta zero. 100% nga nabuhat na to ug natuman na to ang mga pagtulonan ni Hesukristo. Kay ang tao nga nagtuman sa mga pagtulonan ni Hesukristo, si Jesus mo ila tinun-an siya ni Kristo. Ang tao nga mubuhat ug magkinabuhi sa pagtulon-an ni Hesukristo, si Jesus miingon, ako siyang tinun-an. Ang tao nga nagkinabuhi sa mga pagtulon-an ni Kristo, mao ang angkuno ni Jesus Christ nga tao nga dunay pagtuo. So munay pinaka-importante mga kaigsunan nga sa ato ang pagkakristohanon, sa ato ang pagtuo sa Ginoo, nagbuhat gyud ta sa buhat ni Hesukristo. O ato nang klarohon kanunay sa ato ang pagkakristohanon. Unya kanang paglaom, dapat naglaom ta sa mga butang nga gisaad ni Jesus. Dapat naglaom ta sa mga saad sa atong Ginoong Hesukristo. Ug ang tao nga naglaom, mapailubon siya nga naghulat, mapailubon siya nga nagpaabot sa saad sa Ginoo. Ang taong mapailubon, ready nga nagkinabuhi, andam nga musubay ug kanunay ni subay sa pamaagi sa Dios. Kaya ang Tinuod, dili man ta ka subay sa pamaagi sa Ginoo kung di ta kapailob. Dili man nato maikinabuhi ang pagtulunan ni Jesus Christ kung dili ta kapailob. Pero kung naatas pagka mapailobon o pagka mapabsanon, diha nato makita ang kadaugan, panalangin, tungod kay mabuhat man gyud nato ang unsamay mga pamaagi sa Ginoo diha sa iyang mga saad. Ang gugma mga kaigsuonan, kinahanglan usab gyud nato nga susihon. Mga ilhanan nga nagpakita nga nagkinabuhi ta sa gugma, mao nga nagtuman ta sa mga sugo sa atong Ginoo. 100% nga nagtuman ta sa sugo sa Ginoo, 100% nga kita dunay gugma sa Ginoo. Ang pagtuo, paglaom ug ang paghigugma maunay pulong nga gikinahanglan maklaro sa atong kaugalingon aron dili ta mahiapil sa silot nga gihisgutan diha sa Gipadayag kapitulo 8 hangtod sa kapitulo 18. Ang tao nga dunay pagtuo ug ang tao nga dunay pagtuo, paglaom ug gugma, tao nga kanunay nakapamunga. Usa sa mga hisgutan nato nga pamaagi aron dili gayud kita mahiapil sa silot diha sa libro sa Gipadayag, kinahanglan sa atong pagkakristohanon doon na gitay bunga. Si Ginoong Hesus mga kaigsuonan, nagsulti na daan o nagpasidaan na daan nga kadtong mga sanga nga dili mamunga putlon. Ang sanga nga dili mamunga putlon. Og palayaon, ilabay, palayaon, unya andamon sa dakong sugnot, andamon sa dakong daob. Sunugon, matud pa sa gipakita nga sambingay sa atong Ginoong Hesukristo. Kinahanglan gyud mamunga ta. Kinahanglan gyud nga sa atong pagkakristohanon doon na tay maayong bunga. Og usa sa mga gikinahanglan gyud pod nato aron makapamunga, kinahanglan ang atong kasing-kasing ampingan. Kinahanglan ang atong kasing-kasing atimanon. Kinahanglan ang atong kasing-kasing mahimong sama sa tabunok nga yuta. Kay dili man gyud makapamunga ang atong kasing-kasing og mga maayong bunga, maayong kinaiya, maayong batasan, maayong pinulungan, nagtinguha og mga maayong butang karon og sa unahan,
kung dili tabunok ang atong kasing-kasing. Ato rong hisgutan mga kaigsunan, unsay mga pamaagi aron mahimong tabunok ang atong kasing-kasing. Pwede ba nga ang kasing-kasing nga batuon, dalanon, sagbuton mahimo siyang tabunok? Yes, pwede. Walay dili mahimo sa Dios. Imposible sa tao. Apan diha sa Ginoo, posible. Kung dunay kasing-kasing nga dalanon, dunay kasing-kasing nga sagbuton, dunay kasing-kasing nga babaw og yuta o kaha gitawag batuon nga kasing-kasing, pwede siyang mahimong sama sa tabunok nga yuta nga diin mo dawat og binhi nga mao ang mensahe sa Dios ug mamungag tag 30, tag 60 ug tag 100. Apan unsaon man aron maka mahimong tabunok, apan unsaon man aron ang kasing-kasing mahimong tabunok nga yuta aron siya makapamunga. Atong hinumduman nga atong Ginoong Hesukristo nagpakita na, nagpasidaan na nga ang sanga nga dili mamunga putlon, ilabay, palayaon, andamon sa dakong daob, pagasunugon ang sanga nga dili mamunga. O giklaro gyud sa Biblia nga dili gyud makapamunga ang kasing-kasing nga sama sa dalanon, batuon nga yuta o sagbuton nga yuta. Kay sa gipakita nga sambingay sa atong Ginoong Hesukristo mahitungod sa upat ka klaseng kasing-kasing, ang tulo ka klaseng kasing-kasing dili gyud makapamunga. Ang usa ka klaseng kasing-kasing nga mao ang kasing-kasing nga sama sa tabunok nga yuta, makapamunga siya. Ang aturong hisgutan sa ako nang gikaingon, posible ba nga ang kasing-kasing nga dalanon, posible ba nga kasing-kasing nga batuon, sagbuton, may sama sa tabunok nga yuta? Kung arita sa kanabitang literal nga yuta, naagay mga yuta nga dili gyud kanabitang mapuslan, na ibatuon, na ay kanabitaw nga anupugon, na ay mga lugar nga anupugon ang yuta. Kung naamay mabuhi, gamay nga init, patay dayon ang nabuhi nga sagbot o katanom. Naagyo yung mga yuta nga dili gyud mabuhi ang tanom kung way ulan. Kinahanglan siya nga naay ulan kanunay. Pero ang yuta bisag unsa pa na kana bitawng pagawpawon, bisag unsa pa na ka makaingon ta nga batuon or kana bitawng yuta nga makaingon gyud ta nga wa gyud tanom nga makatubo. Pero kung kanunay na siya nga maagian og tubig, kanunay na siya nga maagian og tubig, kana nga klase nga yuta ngadto-ngadto mahimo na siyang matubuan o mapuslan. Sama nang yuta nga batuon. Kung doon na may yuta nga batuon, pag sigig yun na siya og punduhag tubig, ang mga dahon sa kahoy nga mahulog, mahimo man na siyang yuta. Ang mga sanga o bisan unsa nga mahug ngadto sa tubig, mahimo na siyang yuta. Makabantay ko og mga dapit nga dunay mga yuta nga kana bitawng pagawpawon, anupugon. Pero kung naay tubig kanunay, mapuslan gyud ang yuta. Daghang mga pamaagi nga ang yuta mapuslan. Sa akong pagpuyo diri sa bukid, dunay mga yuta nga
dili gyud mapuslan kung tamnan, bisan kung abunuhan, bisan kung ang mga abono kana gyung makapatambok. Pero kung butangan o kana bitang iti sa manok, matamnan siya o manihan siya. Kumbaga mapuslan di ay siya. So dunay mga yuta nga kung atong tan-awon dili gyud mapuslan, apan kung ato ding kugihan, naaday mga pamaagi nga ang yuta makahatag siyag maayong ani. Mausad ang atong kasing-kasing. Dunay may mga tao nga moingon nga dili na siya mabag-o, pastor. Dili na siya mausab, pastor. Wala na gyud nay paglaom ng klase nga tawhana kanang babayhana. Inana na gyud na siya. Pero moingon ko nga samtang doon na pay kinabuhi ang tao, doon na pay kabaguhan. Ang tao nga doon ay kabaguhan, doon na siya'y kaluwasan. Apanon saman ang mga pamaagi aron ang atong kasing-kasing or ang kasing-kasing nga matuon, kasing-kasing nga dalanon, kasing-kasing nga sagbuton, mahimo siyang sama sa tabunok nga yuta nga makadawat sa pulong sa Dios. Daghang mga kahimtang o daghang mga tao nga gipakita diha sa Biblia nga makakita ta nga ang kasing-kasing daw dili na gyud mabag-o, dili na gyud mausab, murag makaingon tang wa nagi paglaom, grabe na gyud kadautan. Pero diha sa Ginoo dunay kabaguhan. So unsa may mga pamaagi, usa nga ato orong hisgutan mga kaigsuonan, ang tao nga diha makita sa Biblia mga kaigsuonan nga makaingon ta nga wala na gyoy kabaguhan, wala nay kanang paglaom pa. Siguro dunay mga kaigsuonan nato nga dunay pamilya, bana man kaha o asawa man kaha, ginikanan o anak, parente baka nga makaingon ta nga wala na gyud nay kabaguhan, wala na gyud nay paglaom pa, mao na gyud siguro na iya ha. Alang nato imposible. Pero dili nato kalimtan sa Dios, posible. Naay kabaguhan, naay kausaban mga kaigsuonan. Usa nga atong hisgutan mga kaigsuonan naa sa ikaduhang Kronikas. Ablihi diha sa ikaduhang Kronikas ang inyong Biblia. So ikaduhang Kronikas mga kaigsuonan, kapitulo 33. Ato ning basahon ang libro sa ikaduhang Kronikas 33 1 hangtod sa 13. Ako rani nga paspasan. Pasensya kayo mga kiksuan kay dunay kuaning konsulta kay ako ato ang mga worship team nagpractice sila kay bago pa mangyud sila nagpractice og kanang mga chord sa gitar ni ang bass ako ang ilang gihulman para mapraktisan para karong next Sunday karong umalabot nga Domingo makaduyog na gyud pud sila niya. Salamat sa Ginoo nga gihitagaan sila kadasig. Yan ang konsulta sila kung okay ba ang bass o ang gitara. Pwedeng idungan. So padayon ta ato nga basahon ang libro sa ikaduhang Kronikas kapitulo 33
bersikulo 1 hangtod sa 13. Si Manases nagpanuigon og 12 sa dihang misugod siya paghari ug naghari siya didto sa Jerusalem. Sulod sa 55 ka tuig. Gibuhat niya ang dautan atubangan sa Ginoo ug gisunod niya ang dautang binuhatan sa kanasuran nga gihinginlan sa Ginoo aron mapanag-iya sa mga Israelita ang ilang yuta. Gitukod niya pag-usab ang mga halaran sa mga Dios-Dios nga gigunob sa iyang amahan nga si Hezekias. Ug nagtukod siya mga halaran alang sa mga Baal. Naghimo usab siya mga larawan alang sa mga diyosa nga si Asira o gisimba niya ang mga bituon o gilagaran. Nagtukod siya mga halaran diha sa templo sa Ginoo nga unta miingon man ang Ginoo adto sa Jerusalem simbaha ang ako ngalan sa walay katapusan. Ug nagtukod siya mga halaran alang sa tanang bituon diha sa duha kahawanan sa templo sa Ginoo. Ug gisunog niya ang iyang mga anak ingon nga halad didto sa walog sa hinom. Mituo siya sa mga tagna-tagna sa lamangka, diwata ug lamat-lamat. Nagpatuyang siya sa pagbuhat og dautan atubangan sa Ginoo nga nakahagit sa iyang kasuko. Ug ang mga larawan sa Dios-Dios nga iyahang gibuhat gibutang niya didto sa templo sa Dios. Sa dapit diin miingon ang Dios kang David ug sa iyang anak nga si Solomon. Niining temploha sa Jerusalem nga gipili ko gikan sa tanang banay sa Israel, ipaila ko ang akong ngalan hangtod sa kangturan. Dili na ako motugot nga biyaan sa Israel kining yuta nga gihatag ko sa inyong katigulangan. Kung tumanon lamang nila ang tanan kong gisugo kanila, ang tanang balaod, mga lagda o mga tulumanon ang gihatag ko pinagi kang Moses. Giangin ni Manases sa pagpakasala ang Juda o ang mga nagpuyo sa Jerusalem. Busa nahimo silang mas dautan pa kaysa kanasuran nga gilaglag sa Ginoo aron mapanag-iya sa mga Israelita ang ilang yuta. Mipahimangno ang Ginoo kang Manases ug sa iyang katawhan apan wala sila manumbaling. Busa gipasulong sa Ginoo nga na kanila ang mga pangulo sa kasundaluhan sa hari sa Azeria o kauita nila si Manases o gigapos sa kadinang bronze o gibihag ngadto sa Babylonia. Og sa panahon nga diha siya sa kalisdanan, nagampo siya sa Ginoo sa iyahang Dios. Nga iyang Dios og napaubos siya pag-ayo. Nagampo siya sa Dios og gidungog ang iyahang pagpangamuyo og gidala siya pagbalik sa Jerusalem ngadto siyang gingharian o niya nakaamgo si Manases nga ang Ginoo mao ay ang Dios. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanimo kanatong tanan. Kining istorya sa usa ka tawo nga nahimong pangulo sa mga Israelita, nahimong hari. Patanon pa siya kaayo nga nahimong pangulo sa katawhan sa Dios. Upusit kaayo siya sa pagpangulo sa iyang amahan. Grabe siya kadautan. Tanan nga mga patuo-tuo, mga amat-amat, mga diwata sa lamangka, mga Dios-Diyosa, tanan. Wala say gisaylohan. Sa iyang pagkahari, mga igsuon, iyahang gipasipadan ang dapit nga balaan. Ang templo sa Dios, iyahang gihugahugawan. Bisan gani ang iyang mga anak, iyang gihalad, iyang gisunog, iyang gipatay, aron ihalad sa mga Dios-Dios. Grabe kadautan, o grabe na gyud kadautan ang iyahang kasing-kasing. Makaingon ta mga kaigsuonan nga, wa na gyud paglaom. Dili na gyud mabago. Niya grabe siya ka-impluwensya tungod kay hari siya.
pangulo siya. Gani giklaro gyud diha mga kaigsuonan nga labi pa hinuong kadautan ang mga tao ilalom sa iyang pagdumala kaysa mga taong gipahawa, kaysa mga taong gilaglag sa Dios. Grabe na gyud ka dautan. Ang nakanindot mga kaigsuonan mao ni ang Dios dili diha-diha mo laglag. Ang Dios dili diha-diha mo silot. Munay giklaro mga kaigsuonan ang atong Dios, Dios siya sa kagayunan. Naasay chance nga ihatag. Bisag unsa pa kadautan, bisag unsa pa kadautan ang tao, taga niyag higayon nga makaamgo, tagaan niyag higayon nga makabalik diha sa Ginoo. Usa sa mga gipakita diha nga mga ilanan nga gitagaan ang tao og kahigayonan nga mausab na ay ipadala ang Dios nga mensahe nga matud pa pahimangno. Na ay mga mensahe nga ipadala ang Dios ngadto sa mga tao nga iyang tagaag higayon. Diha sa bersikulo 10, mipahimangno ang Ginoo kang Manases og sa iyang katawhan apan wala sila manumbaling. Wala gyapon manumbaling. Grabe na gyud sila kadautan. Grabe na gyud sila kagahi. Grabe na gyud ang ilang kasing-kasing daw sama na sa batuon, daw sama na sa dalanon, o grabe na kasagbuton ang ilahang kasing-kasing. Wala na gyud panahon sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Dili na sila manumbaling. Nay mga tao, mga kaigsunan nga bisan saon nimo og wali, bisan saon nimo og dasig adto sa simbahan. Bisan saon nimo og dasig basag Bible, dili gyud manumbaling. Nay mga tao, mga kaigsunan nga damor hinuon nimong dasigon, damor hinuon silang magbugal-bugal nimo. Pero ang Dios dili sama sa tao. Ang tao pulaan dayon, o surrender dayon. Ang Dios mga kaigsunan, matud pa ni Pedro, mapailubon siya. Dili siya gusto nga dunay taong malaglag. Dinhi giklaro mga kaigsuonan nga ang atong Dios, Dios siya sa kahigayonan nga maghatag og higayon sa tao aron makapanumbaling sa Ginoo. Sama sa imong kinabuhi. Sama sa atong kinabuhi kaniadto. Kung sa tao pa mga kaigsuonan wala nantay higayon pang mabuhi. Mga buhat nga dulumtanan at tubangan sa Dios, mao na nooy nahilig sa tao. Mao na nooy gi atiman sa tao. Sa panahon nga gipadad-an sa Dios og mga mensahero, wala gyapon sila manumbaling sama ni Manases. Bisan kung wala si manumbaling mga kaigsunan, dunay ikaduha nga gihimo ang Dios. Nga matud pa dinhi sa bersikulo 11, busa gipasulong sa Ginoo nga kanila ang mga pangulo sa kasundaluhan sa hari sa Asaria o gikauita nila si Manases o gigapos sa kadinang bronse o gibihag ngadto sa Babylonia. Grabe na magyud kagahi si Manases. Bisan kung gipadadaan siya mga mensahero, wa gyapon sila manumbaling. Ikaduha nga pamaagi nga gipakita dinhi, miabot ang kalisod. Miabot ang gubat. Nahimo siyang binihag o gidala siya sa Babylonia o didto gigapos siya.
Sa dihang gigapos siya mga kaigsunan, binilanggo siya, dito siya nakaamgo. Nga mato din his versikulo 12, og sa panahon nga diha siya sa kalisdanan, nagampo siya sa Ginoo nga iyang Dios, og nagpaubos siya pag-ayo. Nagampo siya sa Dios og gidungog ang iyang mga pangamuyo, og gidala siya pagbalik sa Jerusalem ngadto siyang gingharian, o niya nakaamgo siya si Manases nga ang Ginoo mao di ay ang Dios. Usahay ang tao mga kaigsunan, dili gyud makaamgo nga adunay Dios. Adunay mga tao nga ang ilang gipaka-Dios ang ilang resimbahan. Ang ilang gipaka-Dios ang ilahang karatula. Moingon sila nga ang ila ragyong simbahan mao isakto. Bisan kon sila makasud-o nga ang ilang binuhatan og ang kinaiya grabe ka opposite sa pulong sa Ginoo. Dunay mga tao nga nalimbungan sa relihiyon, nga nagtuo nga sila maoy tinukod ni Kristo, pakamatyan nila ang relihiyon, ipataas o ipahambog nila ang ilang relihiyon nga maoy tinukod ni Kristo, bisan kung tan-awon ang mga pagtulunan sa maong simbahan, grabe ka opposite sa pagtulunan ni Kristo. Kaya ang pagtulunan diha sa atong Ginoong Hesukristo, pagtulunan sa Dios diha sa Biblia, imong makit-an nga wala gyud magsugo ang Dios og pagyukbo og rebulto. Wala magsugo ang Dios og pagbisyo. Wala magsugo ang Dios mga kaigsunan og pagbaton og bati nga kinaiya. Ang gisugo sa Dios nga kinahanglan ang taong makabaton og maayong kinaiya, maayong nga batasan, maayong bunga, maayong pinulungan og maayong binuhatan. Og maunay mga tao nga gipakita sa Biblia nga tinuod nga dunay Ginoo. Kay ang tao nga tinuod nga dunay Ginoo, giklaro sa Biblia nga wala gyud bisyo. Puro bag-o. Bag-o ang iyahang kasing-kasing, bag-o ang iyang una-una. Pero dunay mga tao matud pa sama ni Manases, nga bisan kong gisangyawan, bisan kong giwalihan, wala gyapon manumbaling. Hangtod mabot ang panahon nga dunay gubat. Siguro diri sa Pilipinas wala may gubat nga literal. Naamay mga gubat-gubat pero dili inana ka kana bitang kanon sama sa nahitabo karon sa Israel, batok sa Gaza o sa Palestine o sa Iran o sa uban pang mga gubat diha sa Russia, Ukraine o uban pang mga nasod nga dunay kanunay gubat. Diri sa ato ang nasod nga Pilipinas, ibin sa ato ang kinabuhi, dili ta ka sinati sa pagkakaroon og gubat nga literal. Apan kung ato lang hinuktukan, adlaw-adlaw dunay gubat, dunay pakig-away. Usa sa gihisgutan sa Biblia, kining espirituhanong bahin o kining tawhanon nga bahin. Ikaw ug ako, samtang nagpuyo ta sa kalibutan, nga buhi pa ta, naatay tawhanon nga kinaiya. Sa dihang midawat ta diha kang Kristo, og ipapuyo na to siya sa atong kasing-kasing og mingsunod ta kaniya, nakadawat ta sa gitawag espirituhanong kinaiya. Nakaambit ta, matod pa ni Apostol Pablo, bisan kinsa katong nahiusa kang Kristo, nakabaton siya sa kinaiya ni Kristo sa Galacia kapitulo 3, 26-27 hangtod sunahan. Imo nang mabasa diha. So duha ang ato ang kinaiya.
kinaiyang espirituhanon, kinaiyang tawhanon. Ang tambag sa Biblia mga kaigsunan nga kinahanglan magpuyo tas kalibutan nga walay laing maghari sa ato ang kasing-kasing kundi ang espirituhanong kinaiya. Aron maghari sa atong kasing-kasing ang espirituhanong kinaiya, kinahanglan gamiton nato atong hunahuna sa paghuna-huna sa mga butang espirituhanon. Aron do na tay mahuna-huna ang espirituhanong butang mga kaigsunan, kinahanglan paminahon nato kanunay ang espirituhanong mensahe. Bulahan kayo ang tao nga kanunay naminaw sa pulong sa Dios. Bulahan kayo ang tao nga naminaw og namati sa mensahe sa Dios. Kanunay na naminaw, namati sa pulong sa Dios. Bulahan kayo. Mga kaigsunan ko sa Ginoo. Pero kung doon na may mga tao nga bisan saon nimo gwali, bisan saon nimo og paambit, siran sa pulong sa Dios mga kaigsunan ko sa Ginoo, magpabilin gyapon sila nga gahi. Makaingon ang tao mga kaigsunan wala na nay paglaom pastor. Kapila nako sire sa pulong sa Dios, di gyapon manumbali. Ang Dios nga tong gilagaran, Dios siya nga dili gayod musurinder. Dios siya nga taas, habog, lapad, lawom ang iyang pailog. Sa kinabuhi ni Manases, diha giklaro mga kaigsunan nga dunay dakong gubat o bihag si Manases o gidala sa Babylonia ug sa diha nga niabot ang panahon nga grabe na gyud kalisod ang kahimtang ni Manases, dito nakaamgo siya, nakahuna-una siya ampo. Inya nagkanindot mga kaigsunan, nalimtan niya ang pagampo sa mga Diyos-Diyos. Kaya atong anang panahon na si Manases mga kaigsunan, sa wala pa siya bihaga dito sa Babylonia, nakakaton gito siya sa mga pagampo atong mga Diyos-Diyos, pagampo ni atong mga salamangka, pagsimba bahitungod sa pamaagis diwata. Pero sa diha nga nagkalisod na sa dito sa bilangguan sa Babylonia, nakaampo siya. O ang nakanindot mga kaigsuonan nga sa ihang pagampo, nagpaubos siya pag-ayo. Bulahan lagi kayo ang tao nga kaantigong mo paubos. Bulahan o bulahan kayo ang tao nga dunay kasing-kasing nga mapabsanon. Kay bisan unsa ang iyang nahimo, grabe na siya kadautan. Apan sa diha nga mi duol sa Dios, sa dihang mi balik sa Ginoo nga uban ang pagkamapaubsanon, imong makita diha nga wala sa isalikway sa Dios. Sa dihang nagampo siya, wala siya balibari sa Dios, gidawat sa Dios. Muingon ko mga kaigsunan, ang number 1 nga gikinahanglan natong utingkayon sa atong una-una sa atong kasing-kasing, kining pulong pagpaubos. Makatunan pa ba kaha nato ang pulong pagpaubos sa panahon nga panalanginan ka? Makatunan pa ba kaha ang pulong pagpaubos sa panahon nga tagaan kag pabor sa Dios? O kaha panalanginan ka sa Dios? Kining kasing-kasing ni Manases, makaingon ko nga dili ni pareha sa mga tao nga diha sa gipadayag kapitulo 8 hangtod sa kapitulo 18 nga bisag grabe na gyud ang silot, grabe na gyud kadaghan ang mga katalagman, matag karon og unya sa dihang
ang mga anghel sa Dios muyabo na sa ilang panaksan sa kasuko. Grabe ng kamatay, grabe na ang kasakit, grabe na gyud ang katalagman, grabe na gyud ang kalisod. Pero ang mga tao dihang anang panahon na wa gyapon sila maghinulsol. Pero nagkanindot sa kasing-kasing ni Manases. Sa dihang nga grabe na yung lisura. Ang iyang kasing-kasing nakakaton pas pagpaubos. Mingsampit siya sa Dios, naghinulsol siya, gidawat siya sa Dios. Lamang, isa siya nakaamgo sa dihang grabe na ang kalisdanan nga iyang nasinatian. Muna'y giingon ni Haring Solomon nga usahay, ang tao dili mabag-o samtang dili pa siya makasinati og mapait nga kasinatian. Usahay matud pa ni Haring Solomon, usahay ang tao isa pa mabag-o kung makasinati nag mapait. Kanang lisod na kaayo, mapait. Nga matud pa diha sa Panultihon 20 versikulo 30. Usahay kinahanglan makatilaw kita og mapait nga kasinatian, una pa kita mabag-o sa atong pamatasan. Dunay mga tao nga isa makaamgo kanang moabot sa punto nga bisan ang doktor dili na makaluwas, dili na makaayo. Dunay mga tao nga isa pa makaamgo nga dunay Dios. Kon maka amgo na nga bisan kani ang kwarta, dili na makaayo. Di na makaluwas. Dunay mga tao nga isa pa makaalagad og Dios sa diha nga makabaton og sakit nga walay kaayuhan. Walay tambal. Pero sa diha nga ang tao makaamgo ug mubalik sa Ginoo ug dunay kasing-kasing nga mapaubsanon, wala magpasabot ug wala gipakita diha sa Biblia nga dili pod ayuhon sa Dios. Ayuhon sa Dios. Diha sa Kronikas mga kaigsunan, ikaduhang Kronikas Kapitulo 7:14. Ingon dinhi, apan ug kon ang katawhan nga akong tinawag mudangop kanako sa dakong pagpaubos ug mubiya sa ilang sala, patalinghugan ko gayud sila og pasayloon sa ilang mga sala ug ibalik ko ang kadagaya sa ilang nasod. So kung doon na kay mga kaila, parente, pamilya, bana, asawa, nga sa imuhang panabot dili na gyud mabag-o, dili wala na gyud paglao mausab, sultihan ti ka sa imo ra ng hunahuna, sa imo ra ng panabot. Ayaw na gamita kay dili na makatabang aron mahimo kang panalangin nila. Dili na to gamiton ang tawhanon atong hunahuna. Hunahunang tawhanon, panabot nga tawhanon, pagbati nga tawhanon, dili na to na dapat mao'y gamiton para itan-aw sa atong isikatao. Kung doon na may daot, grabe kadautang tao mga kaigsunan sa atong panahon karon, sa imong pamilya, sa imong mga kaila, sultihan ti ka, wala na'y makalabaw pa kadautan ni Manases. Grabe sa kadautan. Unya, grabe na gyud sa kadautan tungod kay siya mo'y maka-impluwensya sa uban kay hari siya. Unya, unsay giingon sa Dios? Ang tao nga makaangin ngadtos gagmay mga bata may pahiktan og bato og itambog sa dagat. Bisag unsa pa kadautan, timan ni. Bisag unsa pa kadautan.
Siguro kung doon na pa mulabaw kang Manases kadautan. Pero sa atong panahon karon wala na magkalabaw ni Manases. Kay tanan nga Dios, tanan nga mga klaseng patuo-tuo iyang gisudlan o niya. Iya pag yung gigaman og halaran, gigaman pag yun niyang templo, didto pag yun sa balaang templo para sa Ginoo. Iya gawas pa niya na ang iyang mga anak, iyang gipasunog, iyang gihalad sa mga Diyos. Grabe yun kadautan. Pero sa diha nga, niabot ang kalisod. Nakaamgo siya. Ning sampit siya sa Dios. Og ang iyahang gipakita gyud diha, nagpaubos siya. Muingon ko, ang tao nga naay pagpaubos, dunay paglaom. Kasagaran ng tao isa makapaubos kung naa na sa kalisod. Unang kabantay mo nga naay mga tao nga dili daling mamatay. Dili diha-diha dayong mamatay. Moagi pa og grabing sakit. Moagi pa og sakit sa atay, sakit sa kidney, sakit sa apdo, uban pang mga internal organ. Ang rason para mobalik sila sa Dios. Ang gipakita ni Haring Solomon para makabaton silang kaluwasan. Pero ato mga pag-ampo mo ni, dili na to, tinuod dili na to kalipay, nga ang atong mga pamilya, or naa pa mo'y mga pamilya diha nga, nagbisyo, grabing bisyo. Atong pangayoon sa Ginoo nga Lord, ayaw itugot nga akong pamilya, akong bana, sawa, mga anak, ginikanan. Ayaw itugot nga isa pa sila mabago kung doon na nipalatian. Pangayoon na to sa Ginoo, kita'y magpaubos. Pangayoon na to sa Ginoo, mga kigsunan, ang kausaba kabaguhan sa atong pamilya. Sa imong bana, kung grabe ka dautan og pinulungan ang imong bana, grabe ka dautan og pinulungan ang imong asawa, ang imong ginikanan, timan sa tao imposible mabago, pero sa Ginoo posible nga mausap. Diha gipakita mga kaigsuonan kining pagpaubos dako kay ni siyang makatabang aron ang tao mabago. Ang gihatag sa Ginoo nga mensahe para dili lang kita maoy, dili lang kita ray makalikay sa silot. Gusto sa Ginoo nga ikaw, ako ug ang imong pamilya ug atong tagsa-tagsa ka pamilya makalikay sa silot sa gipadayag 8 hangtod sa gipadayag 18. Kinahanglan ikaw ug ako magkinabuhi nga mapabsanon atubangan sa Dios. Ang tao nga tinuod nga nagpaubos musabmitar na sa Dios. Kay pwede manggunato ng angkon-angkonon nga nagpaubos naman ko pastor pamagyapon dungga lagi akong pag-ampo nga ako na gipangayo ang kabag-uhan sa akong bana, ako na gipangayo ang kabag-uhan sa akong mga anak, nagkagrabe naman hinuon pastor nga nagpaubos naman ta ko. Ang tinuod nga tao nga mapaubsanon atubangan sa Dios 100% naningkamot sa pagsabitar sa Dios. So usaon ang pod nato pagkasiguro nga nagsamitar ta nga wa kay ta magpatudlo. Muna nga ayaw katingala nga nung dunay mga pag-ampo hangtod karon wala pa nimo makit. Kay doon na pa'y gikinahanglan nimong buhaton
paningkamutan sa imong pagpangalagad o pagpaduol sa Dios. Kay ang tao nga na ay pagpaubos, 100% makabalik yun na sa Dios. Musabmitar yun na sa Dios. Muna nga, ato rong katunan mga kaigsunan, kining pulong pagpaubos. Ang pagpaubos, usa kini kahinigiban para matuman nato ang tanang sugog pagtulunan sa Dios nga atong gilagaran. Sama gud sa atong Ginoong Jesucristo. Nagpaubos siya sa tanang ubos. Si Ginoong Jesucristo mga kaigsunan, wala siya mabugos nga magpabiling tupong sa Dios. Matod pa ni Pablo mga kaigsunan, siyang kaugalingong gusto, kaugalingong kabubuton. Diha sa Colosas man siguro ni gisulat ni Apostol Pablo. Colosas o Pilipos. Amurig nanis Pilipos kapitulo 2. Kanay nanis 2. Ingon dinhi mga kaigsunan, busa ko nakapalig-on kaninyo ang inyong kinabuhi diha kang Kristo og nalipay kamo diha sa iyang gugma kon may panaghiusa kamo diha sa espiritu og may gugma og kaluoy sa usa-usa. Awhagon ko kamo sa pagbaton sa managsamang katuyuan og una-una og sa samang gugma aron mahingpit ang akong kalipay. Ayaw kamo pagbuhat og bisan unsa gikan sa hinakog nga tuyuan og sa walay hinungdan nga tinguha pagpanghambog. Ang gingon dinhi, pagpaubos sinuon kamo og isipa kanunay ang uban mas maayo kay kaninyo. Mao bitaw nang sa atong pagpangalagad na gani mga tao nga makigdebate nga moingon sila nga sila'y sakto, sila'y tinukod ni Kristo, pasagdahe. Kay kung makigtigi ka na wala na nimo ni mabuhat. Kanang giingon pagpaubos hinuon kamo og isipa kanunay nga ang uban mas maayo kay kaninyo. Kining pulo nga maghuna-una nato ba nga ang uban mas maayo, wala na magpasabot nga sila sakto. Ibutang lang nato sa tong nauna kasing-kasing nga maayo sila para dili ka masakitan. Kay masakitan man kung ka mabugatan nga muila ka sa imong kaugalingon nga mas maayo og sakto gyud ka. Nya sila dili maayo. Manghinambog man ka. Mao na nga ang tambag ni Apostol Pablo, dawatan na lang nga maayo sila kay nimo. Para dili nimo sila kana bitaw, dili nimo sila tugbangan. Kay mahitabo man gud kung tugbangan na sila, dili gyapon mahuman ang panaglalis. Munang kung dunay may mga taong moingon nga sila ra gyud maluwas, sila ra gyud sigbahan mo sakto. Ayaw na pagdebate. Paubos lang. Paubos. Kay kung makigdebate manggug ka, pukano nimo ang ilang istorya, ang mahitabuan na, mura ka og kanang magarboso. Dili lang kay mura. Mugarbo ka na. Unya ang gikinahanglan ra gyud pagpaubos man. Ang gingon dinhi pag tinabangay kamo og dili kay mauray inyong atimanon ang tagsa-tagsa ninyo kaayuhan. Ingon dayon 5, angay ninyong batunan ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Mao ni angay natong batunan. Para makaampo ta sa Dios ug dunggon sa Dios ang ato ang manghangyo. Bisan siya Dios, wala siya mamugos, magpabiling tupong sa Dios, sinuon sa iyang kaugalingong kaubuton, gibiyaan niya kining iyang katungod og nahimong usa ka lipon na tao siya sa samang kasagarang tao, nagpaubos siya og nagbasinugtanon hangtod sa kamatayon. Mao ni akong giingon mga kaigsunan, ang tao gyud nga naay pagpaubos 100% masinugtanon siya sa Dios. Mao na nga kumuingon tang nagpaubos naman ko Pastor Gideon. O si sa hasad.
kung nagmasinugtanon ba ka sa Dios. Kay kung nagmasinugtanon ta sa Dios, maunay usas mga ilanan nga nagpaubos ta. Unsaon na to pagkasiguro nga nagmasinugtanon ta nga wa man gani tay basa-basa ang Biblia. Nagbasa-basa ba mo dihag Biblia? Sultihan ta mo. Bless kaayo ka kung seryoso gyud ka nga mihatag og panahon sa pagbasa og Biblia. Pero ayaw pug sugot nga ikaw ray nagbasa ha, samtang imong asawa hagok na. Dasiga po ng imong asawa pagbasa og Biblia. Ayaw po og sugot nga ikaw ray magbasa-basa nga bana o kaha nga ikaw asawa nya imong bana imo ra pong ipasagdan. Ang giingon dinhi magtinabangay, magdinasigay. Ang bana nga init sa pagbasa og Biblia, ikaw pod asawa ayaw pod pagtinapulan. Ayaw pod paglapalahay diha. Gatuo ka nga madala ra ka sa maapil ra unya ka diha sa imong bana, dili. Ayaw pagtuo na. Ayaw pagtuo nga nagbasa ang imong bana, maapil ra ka. Basa po kag Biblia. Ayaw pagtinapulan. Munang diri sa programa mga kaigsunan, akong gipasalamatan ang Dios nga nagdasig ug naghatag kanatong kusog nga makadungog ta kanunay sa pulong sa Dios, makabati ta kanunay sa mga mensahe sa Dios. So dinhi giklaro mga kaigsunan nga usa sa mga kikinahanglan gyud nato aron dili ta mahiapil sa katapusang silot or mga kanang panaksan sa kasuko sa Dios diha sa kapitulo 8 hangtod sa kapitulo 18 sa gipadayag. Kinahanglan atong bansayon ang atong kasing-kasing ug unahuna sa pagpaubos. Diha sa simbahan dunay mga tawo gyud nga mahimong instrumento aron kasulayon. Tinuod na. Akong ipasalamatan ang Dios diri sa ato ang simbahan bag-o pa man gyud mi diri nga nagtukod. Pero akong ipasalamatan ng Dios nga akong makita nga walay kompetensyahanay ang sud sa simbahan. Kaysa akong pagdala, akong ipangayo sa Ginoo nga walay laing maghari sa una-una kasing-kasing kundi ang pagpaubos. Kay naa gani ang pagpaubos, naa gyud ang pagtinabangay. Naa gani ang pagtinabangay mga kaigsunan, maunay makapahimuot sa Dios. Kana bitang pagtinabangay, ako gipasalamatan ang Dios ni adtong mga simbahan nga nagtinabangay. Nagtinabangay sa pag-ugmad, sa panginahanglanon, malipay ang Dios niya na. Kay maunay gisulat nga mensahe diha sa Hebreo kapitulo 13:16. Ayaw kalimot sa pagbuhat og maayo, pagtinabangay ka mo, kay maunay halad nga makapahimuot sa Dios. Kinahanglan magtinabangay ang bana mutabang gyud sa asawa. Ang asawa mutabang sa bana. Dili kay magpasagdahay. Ikaw nga bana nga naa kay kadasig sa pagbasa og Biblia, dasiga pod ang imuhang asawa nga mubasa pog Biblia. Ikaw nga asawa nga naa kay kadasig nga mubasa og Biblia, dasiga pod ang imuhang bana nga mubasa pog Biblia. Pagdinasigay. Nganong kinahanglan man tang mabasa og Biblia? Kay damortang mubasa og Biblia, damortang masinangkapan. Damortang makakaton. Og sa dihang makakaton ta, sultihan ta mo mga kaigsunan sa dihang makakaton ta. Ang Dios mutabang nato aron mabuhat nato ang atong nakatunan. Kay dili man gyud pod gusto ang Dios nga masayang ang atong mga sakripisyo, kay kana na lang pagbasa og pagtuon sa Biblia dili na sayon. Kay kaganina mga kaigsunan samtang nga sayo ko og panyapon, hawa pay alasay siguro, mao pay pag alasay sa ato, niyapon ako. Ingko nga akong giinan akong asawa, mauna ra kog kaon. Maulahi lang gyud mo kay
mamalandong ko before ko muwali. Mag-live ko ron. Kaya ako ka-live kagabi eh. Kay namalandong ko kagabi mga kaigsonan, unsay mga mensahe ang Dios. Unya wala man maka live ta kay grabe pong ulana, unya grabe pong kilat, grabe pong dalugdog. Unya muraglain man nga kuan gyud kanang i-live kung kusog kaing kilat, kusog pong dalugdog, unya grabe pong ulana. So ulat na lang gyud ko mag-live mga igsoon. Unya sa dihang namalandong ko gaganina, ang akong pamalandongan kagabi, dili man makaingon ko nga matagkaron og unya nga muatubang ko ninyo. Sa ko nang gikaingon, akong gipasalamatan ng Dios nga iya kong gitagaag kadasi nga before ko muatubang ninyong tanan. Iya kong gihatagag higayon nga makapamalandong, makapangayog mensahe. Og miingon ko nga katong mga pulong nga akong gipamalandongan kagahapon, lahi usab ang mga pulong nga akong gipamalandongan karon nga iyang gihatag sa tong panag-uban. Tungod kay usas iyahang gipabug-atan karon nga angay natong tukion sa ato ang kasing-kasing kining pulong pagpaubos. Pagpaubos. Kay ang tao nga mapaubusanon, tao nga dawaton sa Dios. Ang Dios dili mutan-aw sa atong abilidad, kaalam, kahanas. Dili tan-awon sa Dios kung unsa ka kaabiliraran nga daw kaysa uban. Kaya ang tinuod gikan man na niya, ang iyang tan-awon ang iyang kasing-kasing. Kung muduol ta niya nga mapabsanon, malipay ang Dios. Kung muduol ta kaniya nga mapabsanon, klaro kaayo nga doon na tay kasing-kasing mahinulsulon. Ug ang tao nga nagpaubos 100% makabiya na sa sasala. Tinuod na. Kabalo mo mga kaigsunan ang tao nga dili mapaubsanon nganong dili kabiya sa sala, kasagarang panultihon moingon man na sila nga ay daghang maimperno. Ngano man gud ing maimperno? Mapahitason nga kinaiya. Pero ang taong mapabsanon, mudawat na sa mensahe sa Dios. Sama nimo karon. Unya sa diha nga magampo ta sa Dios para sa ato ang pamilya, para sa ato ang mga kaigsunan. Dunggon gyud na sa Ginoo. Sama ni Abraham, nagampo sa Dios. Gidungog ang iyang pagampo. Pero sa diha nga gidungog na sa Dios ang iyang mga hangyo, o gipadad-an na sa Dios og mga anghel ang Sodoma Gomora para pagtubag sa gihangyo ni Abraham nga dili lang unta malaglag ang mga taong matarong sama sa iyang pag-umangkon nga si Lot. Sa dihang gipadad-an nag mga anghel ang Sodoma Gomora aron doon na pay tao nga maluwas, usas mga maluwas ang pamilya ni Lot pag-umangkon ni Abraham. Pero sa diha nga ipadad-an na pod og mga mensahe ang mga gipangluwas nga maong pamilya ni Lot, giingnan siya sa mga anghel nga, sige, dagan mo dito sa kabungturan. Ingon po taon si Lot, kung mudagan mo sa kabungturan, mahiapsan mi. Paadtuan lang mi anang barangay sa unahan. Ingon ang anghel, o sige, tugutan ta mo sa adto ng barangay para magkaabot mo, pero ayaw lang yung muglingi. Kay kung mulingi mo, patay yun mo. So muna'y pinakampinganan kanang instruction pod. Kaysa diha nga giluwas na ang pamilya ni Lot, ang iyang asawa, sa dihang nagsugod na ang kalaglagan sa Sodoma Gomora, gihatagan sila kaluwasan, pero nalimtan man sa asawa ni Lot ang instruction sa Dios pinaagi sa anghel. Ang nahitabo,
nilingi ang asawa ni Lot. Nahitabo ang gipamulong sa anghel nga kung mulingi sila, mamatay. Karon, sa atong pagpangalagad sa Ginoo, pertindaghanang instruksyon ang Dios. Pertindaghana. Sa dihang nagsugod ta sa pagkinabuhi, diha sa pagpangalagad, kinahanglan dili ta angay mulingi sa wala, dili ta angay mulingi sa tuo. Kinahanglan tutukan nato ang atong pagpangalagad diha kang Kristo. Daghan kaayong mga kanang pahimangno ang Dios. Ug mao nay angay natong tutukan. Pero ang problema karon dili na ang pahimangno, pasidaan, ang gitipigan sa mga tao kasagaran, nagkompetensyahanay na ang matag simbahan. Pero bless kaayo ka nga nakadungog ka karon. Ayaw paning kamuti ang pagkompetensya sa uban. Kay dili na mo'y tan-awon basihanan sa Dios aron ka malangit. Kung ang mga tao diha sa kalibutan nagihanay, nagkompetensyahanay kinsay saktong simbahan, kinsay tinuod nga simbahan, bisan ng kinaiya perting oposita diha sa kinaiya ni Kristo, pasagdahin na sila. Munang diri sa itong programa, kung doon ay may makigdebate, nabito to ni sulod nga ICFD, wala naman mo balik. Dili man siya ma-entertain diri. Nay mga taong mangutana, tubagon sa insaktong tubag, sumala sa ilang pangutana. Pero kung doon ay mga pangutana nga mulungtad das pagpasigarbo, diri sa itong programa, wala na'y panahon. Kay kung ato nang entertainon, dili pagpaubos ang ato ang makatunan. Tinood na. Mga igsuon, usa sa mga pinaka-importante nga angay natong katunan, kining pagpaubos. Pagpaubos. Kay kung magpaubos mangyud ta, ang mapataas ang Dios. Mao bitaw ng usa sa akong gitipigan ang panultihon ni Juan. Ingon si Juan, kinahanglan ako mukunhod og siya ang mapataas. Kinahanglan ako ang mukunhod og si Jesus ang mapataas. Mao nay panultihon ni Juan, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Naa sa Juan kapitulo 3 versikulo 30. Ingon dinhi, kinahanglan nga siya mouswag ug ako ang mukunhod. Diha sa Pinoy-anan, mga kaigsuonan, mawa ang lalis kung naay magpaubos. Ang asawa kinahanglan magpaubos ug ang bana sad kinahanglan katigog magpaubos. Kung magpainob sanay ang tanan diha sa pamilya, malinahon. Tinuod na. Pero magpatas-anay, perting langasa, perting gubuta. Unsao man pod aron makabaton tas pagkapapaubsanon. Di ta maghuna-una og dili na to gamiton ang tawhanong kinaya. Di ta maghuna-una sa tawhanong kinaiya, kundili parion na to ang balang espiritu. Maghuna-una ta kanunay sa mga espiritong butang. Kay kung maghari ang balang espiritu, maghari ang gugma, maghari ang magpagpaubos, pagkamapaubusanon. Napo kay pagkamapinugnanon. Ang bunga sa balang espiritu nga naa sa Galacia kapitulo 5:22-23, maunay atong maangkon ug maunay atong magamit sa pag-atiman sa atong Pinoyanan. Ubisa na sa ta, mapatrabahuan, mapanegosyo. Kung maunay atong gamiton sa tanang panahon, i-bless ka. Sa panahon nga muduol, mudangop tas Ginoo, di ta niya pakyason.
O gulay laing makatabang nato aron magpabilin ta niya ng maong kinaya. Ang pagpaduol sa Dios, ang pagbasag Biblia, o pag-ampo kanunay sa Dios. Bisag unsa pa na kadautan, bisag unsa pa na ka makasasala, sama ni Manases. Grabe na kadautan sumala sa atong gibasa. Pero sa diha nga nagpaubos siya, miampo siya sa Dios, wala sa isalikway sa Dios. Muna sa ako nang gikaingon, kung doon na kay pamilya nga medyo ambugiro, garboso, dili gyud mo dawat kung walihan, dili magtagad kung imong sangyawan, ikaw mo'y magpaubos at ubangan sa Dios. Iampo og pangayua sa Ginoo ang kaluwasan sa imong pamilya. Sultihan ti ka, ihatag na ni Lord. Muna kung na kay pamilya, bana, asawa, wala pas Ginoo, ikaw nga naay Ginoo, duula og sampitang Ginoo, pangayua ang kabag-uhag kaluwasan sa imong pamilya. Sultihan ti ka, mahitabunan. Lamang, siguro hang tinuod yun kang naipagkamapaubsanon. Sa kunang gikaingon, ang usa sa mga ilanan nga naatay pagkamapaubsanon, mitahod ta sa Dios. Diyan na to, bansayo na tong kaugalingon sa pagtahod sa Ginoo. Sundo na to ang tanan niya mga pamaagi. Ampingan na to ang ihang mga mensahe. Pamaagi, tanang pamaagi ato ng sundo. Og pangayoon na to sa Ginoo nga, Lord, pasunda ko sa imong pamaagi. Nabe ko'y na ako'y mga kaigsunan nga grabe gyud ka dautan kaniadto. Kanunay na akong giampo na bago. Doon na po yung mga taong na bago ni balik. Gisulay ko pag-ayo. Ang gihatag sa Ginoo nga pamagi, distansya para maampo nimo sila. Mauro gyud na yung pinaka-importante. Distansya lang. Ilayo lang imong kaugalingon sa mga taong kanunay kang gisulayan para makaampo ka. Para ka makadaig, makaalagad sa Dios. So diha sa kinabuhi ni Manases, diha nato nakit-an nga doon na gyud mga tao alang sa tao imposible mabag-o, pero diha sa Ginoo posible. Walay imposible diha sa Ginoo. Sama ni Pablo sa ulo nga grabe kadautan. Siya maoy ni saksi sa kamatayon ni Esteban. Grabe ang linutosay, grabe ang iyang gihimo. Iyang gidagmalan ang mga magtotoo. Iyang gilutos, gipabilanggo ang uban, gipapatay. Apan sa diha nga gitawag sa Dios. Nausab ang iyang kinabuhi. Munang muingon ko nga ang tawo nga gitawag sa Dios sama kanimo mabag-o, mausab ang kinayang. Ug dili na tutugutan mga kaigsunan sa akong nang gikaingon, dili na tutugutan nga kita ray maluwas. Di ta mosugot. Atong pangayoon sa Ginoo. Maluwas ang imong bana, maluwas ang imong asawa, maluwas ang imong ginikanan, maluwas ang imuhang mga anak, imong mga igsoon. Munang ayaw gyud og kana bitawng pagduha kung doon na kay mga pre-request. Dad-anas pag-ampo o kaha ipadala na kanunay sa mga pag-ampo sa mga alagad sa Ginoo. Dire sa tong programa, trabaho nako ang pagpangulikta og mga pre-request. Sama sa mga pre-request karon, akong gituohan nga ang Dios magatubag ug ihatag yun na sa Ginoo. Ug usas mga response nga angay natong ipakita sa Ginoo ang pagpasalamat. Kaya ang pagpasalamat usa na sa mga ilhanan nga mintuo ta nga gitubag ta sa Ginoo. Muna nga kinahanglan gyud mga kaigsunan, una sa tanan,
pagpaubos. Kung doon na may kasing-kasing nga dalanon, doon may kasing-kasing nga batuon, doon na may kasing-kasing nga sagbuton, kung doon ay tao nga musakripisyo, nga budala diha sa presensya sa Ginoo, bisag unsa pa na kadalanon, bisag unsa pa na kabatuon, bisag unsa pa na ka sagbuton, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, kung imo ba ng pamilya, gikan sa pagkasdalanon, batuon, sagbuton, mahimo na siyang tabunok, samtang dunay mo sakripisyo. Sakripisyo sa paghatod kanunay sa pulong sa Ginoo. Kay ang pulong sa Dios sama sa matud pa ni Propeta Isaiah 55 man na, mga kaigsuonan, nga matud pa diha nga ang Dios magahatag og mga mensahe daw sama sa mga tubig. Nya si Jesus miingon nga ang iyahang pulong sama sa tubig nga magahatag og kinabuhi. Kabantay mo mga kaigsuonan kanang bato, sa ako nang gikaingon, ang bato, batuon nga yuta, ano pugon nga yuta, pag naanay tubig, mo kwanto na, mo mahimo na siya nga, kanang mahimo na siyang maayong yuta. Kabantay mo kanang swimming pool, kanang swimming pool, bato magyud na, ang uban gihimong tiles pa magani ng sawga na. Kung naara gyud na tubig, ug dili lang gyud na siya habu-habuan, matingala lang ka nga ang tubig sa ilalom ana nanayuta. Muna nga ang kasing-kasing sa tao nga batuon, dalanon, daw sama sa sagbuton, kung kanunay ra na makadungog sa pulong sa Dios, mabag-og yun na siya. Munang diri sa tong programa, akong gipasalamatan ng Dios nga nagamit sa mga tao nga naay kwarta. Wa magkukaila ang mga tawhana. Sa ako nang gikaingon, pag-aswat pa lang nako sa karton nga gisudlan og Bible, gisudlan og Bible, gisudlag Bible. Na dito ang resibo. Ang resibo, ang gibayad dito 300,000 man siguro to. 331,000. Ana to, mga 331,000. Gibayran ang Biblia o ang Biblia gipanghatag. Nya diri sa ato ang programa, mga kasimbahanan sama sa simbahan sa Tanhay, simbahan sa Kihulngan, simbahan diri sa Albual, simbahan sa Badjan, ilang brother no? Unya karon na pong Sabado, simbahan na pod sa Alcantara. Nahimong taytayan og instrumento kining programa aron ang ato mga kaigsuonan makadawat og Biblia libre. Dili lang kay Biblia. Nakadawat usab silag transistor radio. Nya kanang transistor radio kung adto na paliton na mo sa lungsod 400 pesos biya na. Nya gidasig pugod ta sa Ginoo nga pagkuha ng itema dito sa syudad paghatod mga kaigsuonan ngadto sa nagkalaing mga lugar. Kaya ato ang tinguha, ang ato ang naasigod akong kasing-kasing mga kaigsuonan nga ang tao makadungog gyud unta kanunay sa pulong sa Dios. Kay sa panahon nga ang tao makadungog kanunay sa pulong sa Dios, dili gyud mahitabo nga dili siya mabag-o. Mabag-o gyud na siya. Kay ang pulong sa Dios gahom na siya. Munang kalipay nako nga katong nakadawat og mga transistor radio gigamit para maminaw mga sounds awit makalangit. I-bless mo sa Ginoo. Pero kung nakadawat tong mga radyo o niya gipatukar tong mga awit kalibutanon, ipaminaw mga drama, wa mo'y makuha na. Ang makuha na dili maayo mga problema. Muna nga lang sa mga nakadawat og mga transistor radio, gamitan na ninyo kung nakadungog mo karon. Gamitan na ninyo sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Gamitan na ninyo sa pagpamati sa mga mensahe sa Dios
sa mga wali o kaha sa mga awit makalangit. Kay ang pulong sa Dios madungga nato diha sa mga awit. Mabati ug masabtan nato diha sa mga pulong. Masabtan nato ang mga pulong sa Dios diha sa mga awit. Sama na ang awit mga kaigsunan nga dalangpanan ka, no? Hadlang sa imong kiliran, pagkamutan mo. Karong Sabado, si Pastor John Rel Kitudlas mo ari diri sa ato ang FM station 101.3 diri sa Kalugtugan aron pagkuha sa mga transistor o sa mga Bible. Og ang transistor radio o sa mga Bible alang ni sa ato mga kaigsunan mga listener sa Shine FM 101.3 diha sa Alcantara. Kung naminaw mo karon, kung makadawat mo transistor radio, ayaw ninyo usiki. Labi na gyud sa mga listener diha sa Badjan sa 96.7 pinaagi ni Brother Fat o diha sa Moalboal o sa uban pang mga lugar nga nakadawat og mga FM transistor radio. Ako mga pagdasig ug mga hangyo ninyo, gamitan ninyo ni pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Gamitan ninyo na sa pagpamati sa mga mensahe sa Dios diha sa mga awit o diha sa mga wali. Kasi sa pagbuhat ninyo nini, doon ay mga milagro nga inyong makita, masinatian. Akong taga-anong pagdagan awit magkalangit ang ngayan diri lang sa tong programang pulong mo kinabuhi ko. Sa kaning transistor mga kaigsunan radio ni abot ni siya og 200 kapin kabuok. Lipay kay kung nakaadawat ko ini o niya kanipong mga Bible. Ako ra gyung giampo sa Ginoo nga akong gipangayo sa Ginoo nga ang tanan bitaw makadawat, mabatan-on man, mga hamtong man, ilaning basahon samtang na pay panahon. Kay ang tinuod nga tao nga nagbasag Biblia, ang tao nga tinud-anay nga naminaw sa pulong sa Dios diha sa mga awit o sa mga wali, i-bless gyud nas Ginoo. Sultihan ta mo niya na dili gid mo pakyason sa Ginoo, panalanginan og panalanginan gid mo sa Ginoo. Sa panahon nga moatubang tas Ginoo, mas excited ang Ginoo nga makita ta. Kay karon pa lang nakita na ta niya. Bisan gani atong una-una kasing-kasing nasayra na niya kung unsay gipangandoy niini ug gitinguha niini. Paghigugma mo paisama kanimo o Ginoo. So sa kinabuhing kasing-kasing nga dalanon sa buton kanang giingon ni Jesus mga kaigsunan sambingay diha sa kapitulo 13 sa Mateo nga dunay upat ka klaseng yuta, upat ka klaseng kasing-kasing, dalanon, batuon, sagbuton ug tabunok nga yuta. Katong tulo nga klase nga kasing-kasing alang sa tao imposible nga mahimong tabunok, pero timan sa Dios wala imposible. Kon ang swimming pool kung dili gani na limpyuhan, pasagdan ra na nga naay tubig, pila ka tuig ana na yuta, mahimong yuta. Mausab ang kasing-kasing sa tao nga iyang ipakita karon sa atong panaguban. Bisag unsa pa na kabatuon, bisag unsa pa na kadalanon, bisag unsa pa na ka batuon, babaw pa nagyuta mga kaigsunan. Apan kung kanunay na makabati sa pulong sa Dios, kanunay na nga makadungog sa mga mensahe sa Dios, sa mga awit, sa mga pulong sa Ginoo, mabago na siya. Kay ang pulong sa Dios ilang madunggan dunay gahom nga muusab sa ilang una-una, silang kasing-kasing nga mangandoy sila sa presensya sa Ginoo. Simbahon ka sa walay katapos.
Muna atong gitinguha mga kaigsuonan o gidasig yun. Katong mga nakadawat og mga transistor radio or katupong mudawatay na. Labi na gyud pod sa ato mga kaigsuonan diha sa Alcantara, Cebu, pinaagi ni Pastor John Rel Kitodlas. Sa diha madawat ninyo ang mga FM transistor radio o mga Bible. Gamitan na. Ayaw ninyo sige. Ayaw ninyo gamita o drama, mga sunatas, kalibutan. Kaya wa mo'y magkuha na. Pero kung gamito ninyo na sa pagpaminaw sa mga pulong sa Dios diya sa mga awit o sa mga wali, i-bless mo sino. Dugang mga awit magalangi diri sa itong panag-uban na saan na kaya ko. Ang buhay ko nooy walang direksyon. Hindi alam kung saan patungo. Barkada at bisyo ang inaatupag ko, kaya pangarap ay napabayaan ko. Ako ni nga i-1 mga kaigsuonan, ako ang kantahon mga antata. Ato ni nga pangitaan og naabanay karaoke dire. Sige, ako sa ni nga Tagalog pagtagad ako ning kantahon mga kaigsuonan niya. Duyugi ko ninyo pagkanta ning awit na sa nakaya ko nga gi-request dire sa atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Tinuod mga kaigsuonan, kung wala si Jesus sa atong kinabuhi, unsa nagdagay atong hitsura? Ako pa lang kung napalandong ko mga kaigsuonan, kung wala si Jesus sa akong kinabuhi, unsa nakaha ako ang kahimtang. Munang bless kayo ka. Ang buhay ko'y nooy walang direksyon. Hindi alam kung saan patungo. Barkada at bisyo ang inaatupag ko, kaya pangarap ay napabayaan ko. Tabong ng isip ko'y gulong-gulo. Hindi alam kung paano ang mamuhay ng tahimik sa ibabaw ng mundo. Kaya kung minsan napahamak ako, salamat at inibig mo ang isang katulad ko. Sa masamang gawa, hinango mo ako. Binigyan mo ng pag-asa, buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Kung wala si Jesus sa atong kinabuhi, unsa na gyud kay atong hitsura? Munang pasalamatan ako ang Dios nga giatiman kaniya. Sa isang katulad mo, ang pag-ibig mo'y kailan may di maglalaho. Kahit ako'y makasalanan, di mo ako pinabayaan.
patungo sa'yo. Salamat at inibig mo ang isang katulad ko. Sa masamang gawa, hinangon mo ako. Binigyan mo ng pag-asa buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Hindi ko malimutan noon ako'y napalaban. Hiling kalikasan, ako'y iyong tinulungan. O Jesus, kay buti mo sa akin. Maayo ang Dios sa imong kinabuhi. Maayo ang Dios sa akong kinabuhi. Angayan nato siyang pasalamatan. Angayan nato siyang pasinungdan. Hangtod sa kanturan. Salamat at inibig mo ang isang katulad ko. Sa masamang gawa, hinangon mo ako. Binigyan mo ng pag-asa buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Awit mag-alangit, hangtod may kinabuhi. Dili lang sa ito ka programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. So samtang may pinahon pa, doon na pa'y higayon, dili na to wadon ang dili ta mosugot nga mawa ang kadasig sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Dili na to, di ta mosugot nga mawad ang taggana sa pagbasag Biblia. Pangayoon na to kanunay sa Ginoo. Lord, dasiga ko sa pagbasa o pagtuon sa imong pulong. Mayong gabi, Pastor Pastor ugma ra ko mag-reply gikan ni Sister Vivian. Si Morina Daitol, mayong gabi og sa tanan no ni Yam sis Aninaw. Mayong pagpaminaw ni Jumar Isidoro Marusino. Mayong gabi ninyo diya bro, ang Dios magpanalangin kaninyong tanan. Si Rosan Pisangulo kay salamat kay sa imong pag-share. Si Imelda Balandan, good evening po Pastor, tanan nagpaminaw, daghan na kay nag-message diri. Si Algie Rodriguez Cadiz, maayong gabi Pastor. Mga iti managat, matud pa ni LG, paubos ra gyud ta mga kaisunan, no, paubos ra. Lipay kay ko nga na kay kinaiyang mapaubsanon, na at ko'y kinaiyang mapaubsanon. Maunay ato ang bansayon, pagpaubos. Imong tapad, pagpaubos, ipataas ka sa Ginoo. Si Morina Daitol, sakto jud Pastor, magpaubos lang kay og tubayan maigo unya ang pride mahimo ng lalis. Anak gyud, ana ra. Si Edith Iramis, nagbasa jud Pastor na minaw rapod akong bana pero dili madugay gahagok na. Nagpaubos po. Kuan lang yun, kanang paubos lang po diha. Ay rapod agda nga naghagok na mga tungan-to. Mahaysama ra sad na nimo nga malab niya ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Kalmado lang tabay, matud pa amin gyud naning kamot gyud ta ani nga mabatunan nato ning pagpaubos sa atong pagkinabuhi. Amen, no? Maayong gabi ni Charity Vlieres, murag hapit na mo duty o duty na. Maayong gabi ninyo diya day. Og sa ni Brother Ramon, Ate Ilby, og sa Langdong Niki, Binji, Cindy og ni Wincy, ni Iris, no? Maayong gabi ninyo diya. Si Gingging Simpron, maayong gabi. Si Pastor Junrel Kitudlas, salamat kay sa inyong pagpaminaw o pag-uban sa itong programa. Kita niya dati rin sa Sabado, Pastor John.
Si Girlie Salvia Pigalan, salamat Lord, dalaygon ka sa kanunay, angay jud kang daygon. Pasalamatan sa tayong panahon. Si Danilo Riponte, bisan ako usapod ko kabuta sa una, pastor. O tinuod yun, no? Karon gipahigmat tata. Salamat yun. Si Maria Hilin Hamil Ngoho, salamat kayo pastor sa imong mensahe karon. Para jud ni nako iya jud ko gipadlong kay bugat jud akong kasing-kasing kay nitaas jud ang akong pride. Wag tanga gyud na imong pride, no? Salamat pastor sa imong mensahe karon. Nabadlong jud ko. Thank you Lord. Wow, salamat kaayo. Mayong gabi ni Nurse Boyan, Josepino Paran, Yun Ip Sodanis. Mayong gabi ni mo diha sis. Og maayo nga pakiguban ni Lorena Traya, Elena Lisna Matutaimen. Salamat pastor sa pulong sa Dios pagpaubos. I-share ninyo ni ato nga programa sa inyong mga kailag pamilya. Sinil Ramirez, maayong gabi pastor, always jud kong naminaw. Watching from North Cotabato. Wow, salamat kayo. Kumusta mo dias North Cotabato? Si Bernadita Ridges, amen. Gamito na to pirmi ang bunga sa balang espiritu pastor. Aron andam tas pailo pagpaubos. Amen God. Si Dominic Madilio, no? Glory to God for His word. Pastor, this is for me. Amen. Wow. Para gyud nato tanan. Gipahinumduman ta sa Dios nga bugtong hinigiban pagpaubos. Aron ang atong kasing-kasing mahimong madinawaton sa pulong sa Dios nga nagpakita nga kinitapunog og maayong yuta samtang nagpaabot ta sa saad sa Ginoo. Oras sa tong programa alas 9:26. Dili lang gyud nako dili na lang nako matagaan og pagtagad ang mga ubang mga awit makalangit kagipang request tungod kay kinahanglan gyud ato pong mabatasan nga makatulog tag alas 9 kapin before ang alas 10 kay sayo biya putag mata. Unya ato ra gyung disiplinahon ang taong kaugalingon para kana bitawng sa unahan doon na pagitay magamit. Gani sa ako ang kinabuhi mga kaigsunan, dili na gid priya sa una nga nag-edad kog 20, nag-edad og 30 kapin nga sa ministry grabe yung winadwaray. Buntag sayo ga atiman nagmangan tao do na koy gitudluan og basa sa una buntag sayo. Alas 7 ga tudlo na ko og basa. Listener po to sa Love Radio sa una sa 97.9. Dayong pagka alas 9 preparation sa simbahan. Dayong duyog pagyod usahay mo kanta. Dayong pagkahuman muwali, pagkahapon pagkahumag simba maniudto dayong manghipos na sad sa mga gamit para na po sa laing simbahan. Dayong pagkahuman manghipos na sad paingon na po sa laing simbahan kay dunay night service na po sa laing simbahan. Inana gyud pero karon dili na kaya. Katong last Sunday mga kigsunan human kog kuskus, human kog kanta, magwali, dayong practice na po sa worship thing. Gusto pa gyud ta kong mo klase pagkagabi murag nagkurog naman ako ang lawas, nangita na magbanig. Amo na nga wag gyud ko ka klase mga kaigsunan. Amo na nga naay mga time gyud, season gyud ang atong kinabuhi. So dili lang ko dili gyud nako matagaan og pagtagad ang ubang mga awit makalangit. Siguro ang uban nga na request nga niabot dire ako nang nabasa. Sunod na lang, no? Sunod na lang ato nga panag-uban sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. So ato tas mga pag-ampo og pasalamatan nato ang Dios nga magatubag kanunay sa itong mga hangyo og sa tanang mga prayer request nga ato ang dadon sa Ginoo sa ato nga panag-uban. So ako ra ni nga kuanon, ako ra ni nga naay mga prayer request dire ako gipang save, no? Ano tay mga request dire. Natoy pre-request nga kumpletong kaayuhan, no, sa atong isuon nga naa karon sa hospital diha sa Vicente Soto. Unya napagay nagpa-request Ania ako Ginoo nga mobalik ang iyang pwesto dito sa merkado.
asa man nga merkado. Basta kay ang iyang pwesto mahibalik niya anak ko nos merkado. Ania ako magpasalamat. Ania ako sa pagdaig. Utang makapay mo kanimo. Ani ang kinabuhing Okay, ato tas mga pagampo, pasalamatan nato ang Dios sa dili pata manamilit sa atong programa. Kuyog ko og uban ko sa atong mga hangyo pagampo sa Ginoo. Pagampo ta. Amahan namo nga Dios nga makagagahom. Salamat Ginoo sa imong pag-atiman kanamo. Salamat Amahan sa imong pagtudlo, pagpahinumdom, mga bulog, mga mensahe nga para namo. Salamat Ginoo nga imo kaming gipahinumduman sa pagkinabuhing mapaubsanon diha kanimo ug sa tanang mga tao. Salamat Ginoo nga imo kaming gitudloan kung unsaon aron ang among kasing-kasing mahimong maayong yuta nga madinawaton sa imong mga pulong nga andam Ginoo mo himo ug mubuhat sa imong mga mensahe. Salamat o Dios bisan pa sa imong pagtubag ug pag-atiman karon sa among mga hangyo kanimo. Bisan pa dunay pre-request nga ang ihang pwesto dito sa merkado mahibalik ngadto kaniya. Salamat Ginoo nga dunay kay mga pamaagi nga imuhang ihatag sa nagpa-pre-request karon nga pamaagi nga dili gid siya mabugatan. Pamaagi Ginoo nga mahibalik ang iyang pwesto diha sa merkado. We declare o God nga ikaw o Dios magahatag ug magatagbo ug magatubag niining among gihangyo kanimo. Ug amo kang daygon pasalamatan sa imuhang pag-atiman sa among mga hangyo. Bisan pa o Dios akong igsuon nga naada karon sa Vicente Soto, we declare complete healing. Salamat Lord sa imong pag-provide bisan pa sa iyang gikinahanglan. Salamat Ginoo sa imong pag-ayo kaniya niining takna. Imo siyang giayo karon ug amo kang daygon ug pasalamatan. Bisan pagri adtong mga pre-request Ginoo nga wala man ako mabasa. Ikaw ang Dios na sayod sa tanan nga imong makatawhan nga midangop kanimo nining takna. Salamat Ginoo nga imong gitubag ang among mga hangyo ug imong gihatag ang among gipangayo. Salamat Lord sa kaayuhan, kausabag, kabaguhan bisan pa sa ako mga kaigsuonan nga dunay mga hangyo kanimo nga ang ilahang bana, ilang asawa, ilang gidikanan, ilang igsuon mga anak mabag-og makapangalagad kanimo. We declare Ginoo nga mahitabo ni sa ilang pamilya ug Pinoyanan. Bisan pa sa among pagpangatulog, pagpamahulay amon usab gisalig kanimo ubani kaming tanan. Og bantahi kami sa imong gahom ug sa imong gamahanang mga anghel mo magatiman kanamo. Walay kadaot Ginoo nga makaabot sa tagsa-tagsa ka Pinoyanan tungod kay ang matag usa ka Pinoyanan sa imong katawhan imo mang panalipdan. Salamat Ginoo sa imong pag-atiman kanamo ug pag-amuma kanamong tanan. Ang among kinabuhi alang lamang kanimo. Mga pagdaig, pagpasalamat alang lamang kanimo. Himayag kadungganan alang lamang kanimo Amahan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Kini yung suon Pastor Gideon moingon na sa ato ang manamilit na uban sa pag-ingon ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good night sa tanan. pagday mag-aawit kanimo Amahan Jesus magahalay mga pagday mag-aawit kanimo Amahan ihalad na ang tanan itugyan na ang tanan diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.
pagdai kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdai kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan,